citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, lalis sa right of way sa usa ka sitio sa Zamboanga City, misangko sa pagpamusil duha sa Maran. Kapin 200 ka mga masa sa NPA sa Talaingod, Davao del Norte, misurrender sa mga sundalo. Sa detalye sa atong mga balita, duha ang samaran sa pagpamusil sa Zamboanga City kagahapon sa hapon Enero 27, 2022. Ang hinungdan mao ang away sa road right of way. Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Nagkalali sa mga sospek ug mga biktima kagahapon sa Sitio Pantano, Barangay San Roque, Zamboanga City. Subay sa report sa Zamboanga City Police Station 7, nagkatinubagay tungod sa right of way sa mag-igsoong Almadzar, Muammar ug Abdel Ngali, tali nila Abdullah Nasir Barigi ug Narudum Daud. Tungod kay nagkainit ang lalis, mikuha matud pa og kalibre .45 nga pistola sa ilang balay sila Barigi ug Daud ug mibahad sa mag-igsoong Ngali. Pero miuli sab ang mag-igsoon sa ilang balay ug mikuha og kalibre .38 nga revolver nga gisundan di ay nila Barigi ug Daod. Gingong unang gipusil sa mga ngali si Barigi, apan si Daod ang naigo ug gisunod og pusil si Barigi. Daling gidala sa ospital ang mga biktima ug ipangtambalan. Nakarecover ang mga pulis og basyo sa baril. Nangapriso na karon sa police station ang mag-igsoon, human madakpis sa pursuit operation sa mga pulis. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Human sa tulo ka dekadang pakigubat sa gobyerno og pagtago sa mga rebelding grupo sa ilang komunidad, usa ka mass base sa New People's Army sa Talaingod, Davao del Norte ang misampa na og balik sa sabakan sa gobyerno og misaad nga ilang palambuon ang komunidad ug talikdan na ang kalihukan nga miduot kanila sa kalisod. Ani ang report. Kapin 200 ka individual nga gilangkuban sa mga kanhi rebelde ug ang ilang kusog sa mga komunidad o mga supporters ang misurrender sa gitawag nga mass community surrender kaganihang buntag dinhi sa Barangay Daguhi, Talaingod, Davao del Norte. Matod ni 1003rd Battalion Commander Colonel Consolito Yekla, ngayong umaga, magkaroon tayo ng tinatawag nating community surrender dito sa Talaingod, wherein a total of 206 individuals composed of 8 regular NPAs, 6 MBs, and may KRN din na 4 na members, KRB 168, 5 former evacuates, 13 na salugpungan students na naging NPA, and 2 salugpungan teachers ay mag-surrender sa atin. And itong community surrender ay matawag namin na decisive and final blow against the NPA organization in Talaingod. It is because it follows the collapse of SRC5 last month. So with the collapse of the SRC5, we expect na lahat ng mga followers nila ay magsusurrender na rin. Kaya nangyari itong event na ito. And kasunod ng pag-surrender nila ay yung pag-declare ng pagsalikway ng mga IP communities against the NPA. With this been totally crippled na yung sinatawag nila the force inside Pantaron Range? Yes, ang military organization ng NPA sa Talaingod
na part ng Pantaron Range ay na-collapse na, and yung bahagi na lang ng community surrender ay may ilan na mga remnants, 8 remnants ng NPA, at ang buong support system niya ngayon ay mag-surrender na tinatawag nating community surrender. At hindi lang sila magsusurrender, kundi they will declare yung tinatawag nating pagsalikway. It is short of pangayaw, no? Kasi this will ensure na pag may bumalik na mga NPA na mag-recover ng Talaingod ay hindi na sila tatanggapin ng mga community. Naglaom ang mga kasundaluhan nga sa pag-surrender sa mga punuan o gugat sa komunistang grupo, mahugno na ang kalihukan sa New People's Army dinhi sa Talaingod o kini ang dakong tipik sa kalihukang subversibo sa Davao del Norte. Apan, nagpabiling hagi sa 10th Infantry Division ang umaabot ka eleksyon tungod kay dunay kabaguhan sa ilang lihok sa Kabanikanhan. Gisaysay ni Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Division Commander sa Aguila Division. Ang isang nakikita natin dito yung ongoing campaign period sa election, no? Wherein nag-iba yung focus lalo na sa mga local officials natin. So, yun ang isang naming pinapakiusap, ni-request sa kanila na in spite of this campaign period, tuloy-tuloy pa rin yung peace and development activities nila, i-support nila sa ating kasundaluhan. Hindi sa suporta ng mga LGU, iba-ibang ahensya ng gobyerno. Siguro hindi natin maatin ng ganitong klaseng success sa area ng Tinay. Ang dungan nga pag-alsa sa komunidad nahitabo tungod sa kalisod ug kagutom sa mga rebelding grupo kay ang masa nga kanitig pakaon kanila og tig panalipod mibalik na sa sabakan sa gobyerno ug ilang nakita nga dunay kalinaw ug kalambuan sa mga komunidad. Matud sa kani NPA commander nga si Aida Marie Montero nga kanhinay lang si Commander Mandy na bati nila ang kalisod tungod kay tinud-anay na nga gidutan sa gobyerno ang pagbungkag sa ilang kalihukan. Ikan na wala na madawat ang mga suporta gikan sa masa, sila na mismo ang mapunan kung asami o siyempre tungod sa kusog nga operation mo na nga sobrang kapoy, walay tulog, walay kaon sulod sa kong experience mga 4 ka bulan yun. Siyempre kanang ako'y panahon nga mag-atiman sa akong personal kanang makahulay og sakto, kuyog ang pamilya, ginikana, ug kanang sa personal yun. Anay panahon. Atol sa seremonya, misaad si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga iyang itunol ang tanang klase sa suporta sa mga kanhi rebelde ug sa ilang mga komunidad aron mapalambo ang probinsya ug mamahimong katuwang sa gobyerno ang komunidad sa kanhi New People's Army ug kini iyang gilantaw nga dakong lakang paingon sa tinuod nga kalambuan alang sa tanang taga Davao del Norte ug alang sa taga Mindanao. Mao kini ang tiilan sa Pantaron Range, ang giilang Cordillera sa Southern Mindanao. Matud sa kasundaluhan, nahugno na ang grupong komunismo dinhi sa lungsod sa Talaingod ug dako kining tipak sa kalihukang subversibo sa Davao del Norte. Kuyog ang pag-alsa sa 200 kapin ka mga kanhing rebelde ug mga base sa komunidad. Ila kunong iduso ang kalambuan o kaangayan o ibalik ang yutang kabilin sa kamot sa mga tribo. Nang hinaot kami nga unta sa pagduso sa kaayuhan o kalambuan, maapil ang kalambuan alang sa tanan. Edit Kaduayan News 10 Philippines, stay safe! Nangayo na og usbaw sa pamasahe ang mga tricycle driver sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur kay dili na nila maagwanta ang kada simanang usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Ani ang report ni Ronnie Otero. 12 ka tuig na nga namasada si Randy Luma sa iyahang tricycle sa lungsod sa Bansalan. Kini mao ang iyahang pangita aron mabuhi ang iyang pamilya nga dunay 4 ka anak pulos estudyante. Apan karong panahona naglisod na sila pag-ayo kay matod niya apektado na kaayo sila sa grabeng krisis hatod sa pandemya. Pagkakaroon murag wala na gyud, paralyze na gyud ang kwan nga buhi sa mga drivers Bansalan. Wala na gyud halos kuan gani matala. Ano sa krisis ba? Ang ubang driver nga sama ni Randy nagsugyot nga kung mahimo patasan ang pamasahe gikan 10 pesos ug himuon kining 15 pesos sa poblasyon area.
Pwede na, pwede. Kay sa pagtaas sa gasolina karon ang mga driver sa Bansalan nagpait na gyud maayo. Mo ay nakalisod diri sa Bansalan. Kay kami musaton may pasayro lagyo kayo. Kanya isa ra ka bo kining balik mo way sulod. Apan, subay sa Municipal Ordinance No. 393 sa lungsod sa Bansalan, insakto pa sa 10 pesos ang plitihan sa poblasyon. Sanglit, subay sa taripa, 60 ngadto sa 69.99 pesos. 10 pesos lang ang pamasahe. Kaya ang presyo sa gasolina karon anaa sa 67 ngadto sa 68 pesos. Sumala pa ni TMC Head Ruding Awe sa Bansalan, dili pa pwedeng magpataas og presyo sa pamasahe. Ang pagpataas sa plitihan nagbase kani sa gasolina at sa pagtaas. So kung karon kung tan-aw nato ang presyo nato 60 to 69.99, so 10 pesos pagihapon ang ato ang plitihan within poblasyon. Gidungag usab ning ini nga posibleng matanggalan og prangkisa ang mga driver magatubang og reklamo kung maningil og sobra sa mga pasahero. Apan ang pasaherong si CJ Formentera uyon nga patasan ang plitihan. Sanglit gisabot lang usab niya ang sitwasyon sa mga driver karon. Okay lang para sa another additional income sa mga pwedeng cover kay increase man po na itong mga gasolina. Lahi-lahi og sentimento ang mga driver. Dunay uban na balaka usab kung mupataas sila og singil basin dili na usab manakay ang mga pasahero. Sanglit kita man tanan apektado sa krisis hatod sa pandemya. Sa pagmahal sa krudo o gasolina, dungan niini ang pagmahal usab sa mga nag-unang palaliton. Busa importante alang sa katawhan karon ang pagsinabtanay kay kitang tanan apektado man sa krisis sa tibuok kalibutan. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kanunay ang pahimangno sa mga otoridad nga mag-amping sa pagmaneho kay sa Kidapawan City. Usa ka driver ang nakatagpilaw samtang nagbiyahe, hinungdan nga nabalintong ang gimaneho ni ining multicab nga sakay pa ang iyang pamilya. Ani ang report ni Regiland Yama. Upat ang naangol, apil ang driver sa multicaban sa dihang nakatagpilaw ang driver o nabalintong ang niyang sakyanan kagahapon sapon didto sa barangay Birada dinhi sa lungsod sa Kidapawan. Pauli na unta gikan sa General Santos City ang pamilya ni Alan Alvarez o pipila na lang ka metro mabot na sila sa ilang balay sa barangay Hinatilan sa dihang nabalintong ang multicab nga van nga iyang gimaniho. Sumala ni Alvarez usa ka empleyado sa motorpool sa lungsod nagsaysay nga nakatagpilaw siya samtang nagdrive ug wala niya mabantayi nga ningnaog na sa kalsada ang iyang sakyanan ug mibangga sa usa ka dakong bato daplin sa dalan. Hinungdan nga nabalintong ang iyang sakyanan nga dunay plaka numero MAN 6142. Swerte usab nga panguslang ang naangkon sa pasahero nini ug apel sa naangol ang iyang minor de edad nga anak. Daling miresponde ang rescue team sa lungsod o gilayon sila sa hospital. Sa talaan sa kapulisan, ubay-ubay usab ang nadisgrasya sa lugar o pipila na ang namatay tungod kay subida bahada ang lugar. Ang ngayang hinumduman sa matag motorista nga sa atong pagmaneho o pag-agi sa kalsada per may kitang mag-igmat aron malikay sa disgrasya. Regiland Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! At tangi! Kalilangan og founding anniversary sa General Santos City, simpleng gisaulog o mga batanon sa Dapitan City nang hinlo sa ilang lugar. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Daghang lugar sa Pilipinas ang ipailawom sa mas luag nga level status sa COVID-19 kay nagkaubos pag-ayo ang kaso sa makamatay nga virus. Pero nagpahimangno ang Task Force on COVID-19 nga sundon gyud permi ang nakalatid sa regulasyon hilabi na ang minimum health protocols. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sugod ugmang adlaw Marso 1, ipailawom na sa alert level 1 status ang Davao City ug laing 37 ka mga lugar sa nasud nga mulungtad hangtod Marso 15 ning tuiga. Mismong ang Malacañang ug Interagency Task Force ang nidesisyon niini. Ang mga lugar nga ipailawom sa alert level 1 sugod ugmang adlaw kilangkuban sa 24 ka mga lugar sa Luzon, napulo sa Visayas ug upat sa Mindanao. Ang desisyon sa IATF base sa nagkagamay ihap sa kaso sa COVID-19 nga natala sa nasud. Ubos sa alert level 1, gitugutan na ang venues sa mga meeting, social events kung ginagbing panagtapok sa full capacity. Apang gikinahanglan gihapon ang pagsunod sa health and safety protocols sama sa pagsuot og face mask ug pag-obserbar sa physical distancing hilabi na sa lugar nga dunay daghang tawo. Gitugutan na sab ang face-to-face classes sa basic ug higher education, full capacity sa licensure ug entrance examinations, intrazonal ug interzonal travel, karaoke bars ug indoor entertainment, amusement parks ug recreational venues sa full capacity. Duna sa pagtugot ubos alert level 1 ang individual outdoor exercises, visitor ug tourist attractions, panagtapok nga dili parehas og gipuy-an ug in-person religious gatherings ingon man ang mga casino, horse racing ug sabong, restaurants, food prep services, mga gym ug personal care services, mga sinihan ug film production, contact sports ug mga government agencies sa full capacity. Bisan pa man nga gipilawom na sa mas ubos na alert level status sa pipila ka lugar sa nasud, kanunay pahimangno sa IATF ug mga eksperto nga kanunay sundo ng ilang gilatid nga mga regulasyon aron malikayan ang mataptan sa makamatay nga virus. Busa, dubling pag-amping ang gikinahanglan aron malikayan ang magkasakit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gidagsang sa mga taga-suporta ang pagbisita ni Davao City Mayor o Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio sa Dapitan ug Dipolog City aron mangampanya kauban ang aktor nga si Robin Padilla nga milansad pagka-senador. Ani ang report ni Dina Diestro. Mainitong gitagbo sa iyang taga-suporta ug mga kaalyado sa politika ang pag-abot ni Vice Presidential Bet ug Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa Dapitan City. Kauban sab niya ang aktor nga si Ruben Padilla, kinsa magpapili karon pagka-senador. Libuan sa mga tawo ang naghulat aron maminaw sa mga plano sa mayor kung ugaling mapili kining Vice Presidente sa nasud. Sumala ni Mayor Sara, buot niya mabalik ang nasinating kalambuan sa nasud una pa miabot ang pandemya. Buot sab niyang abrihan pagbalik ang ekonomiya aron mabalik ang mga nawalang trabaho tungod sa pagpatuman sa mga lockdowns. Kinahanglan ang mga mapili nga leaders birahon nila ang tibuok nasod towards one direction, and that is the direction of tuloy-tuloy na kaunlaran.
o magpadayon ang kalambuan nga nasinati nato bago nagsugod ang pandemya. Kinahanglan magsugod ta sa pag-abli sa ato ang ekonomiya o sa ato ang nasod para mabalik nato ang mga trabaho nga nawala tungod sa mga lockdown sa COVID-19 pandemic. Gawa sa pagpaminaw, buot sab sa mga supporters nga makita sa personal si Mayor Sara ug Robin Padilla ug makapagpa-selfie kung makahigayon. Sama sa magsilingang Rosa ug Jovenir nga migahin og panahon aron mabati ang plataporma sa ilang gipiling kandidato. Wa man makapa-selfie pero nalipay sila nga ilang personal kining nakita. Gigahinan din ako og panahon para amo gyud nga matagbo o makita ang amo ang Vice Presidente uban sa ato ang senador nga si Robin Padilla. Kita na nato sa iyahang pagkatao nga maayo gid siya o kinahanglan nga ato gyud gasulayan. Kung mahimo siyang Vice Presidente, sigurado mundan at sabot ang atong nasod together with BBM. Giinagurahan sab nila Mayor Sara ug Robin Padilla ang regional headquarters sa gitukod niining partido nga hugpong ng pagbabago sa dapitan. Gawa sa dapitan, giinagurahan sab nila ang laing tulo pa ka mga volunteers headquarters sa Dipolog City. Lakip dinhi ang regional headquarters sa grupong Marcos Sara Duterte Alliance kun Masada. Sumala sa grupong Masada, ginabisitahan lang ni Mayor Sara ang mga lugar nga parehong nagasuporta sa iyang katandem nga si presidential candidate ug kanhi senador nga si Ferdinand Marcos Jr. Well, the instruction is very clear no sa amin. It's really the BBM Sara tandem. So yung iba na medyo VP lang, Sara lang, she gave a categorical statement that she cannot be with them as of this time because she believes in BBM. Gikan Zamboanga del Norte, mi padayon sa ilang pagpangampanya ang grupo ni Mayor Sara paingon na sa Pagadian City. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Gipangunahan sa kabataan nga miyembro sa usa ka organisasyon ang pagpanghinlo sa mga lugar sa Dapitan City. Buot nila nga mamahimong ehemplo sa kabataan ug mamahimong responsableng residente. Usa ka clean up drive ang gipahigayon sa grupo sa mga batanon kinsa mga miyembro sa Youth Alliance for New Dapitan kon Yaneda niadtong Sabado, Pebrero 26 sa Sunrise Boulevard sa Barangay Polo, Dapitan City. Sumala ni Levy Prejoles, ang coordinator sa Yaneda, ang gipahigayong aktibidad usa ka inisyatibo sa ilang grupo tumong nga matabangan ang syudad nga mamintinar ang kalimpyo ug kahapsay sa palibot. Gidasig usab sa ilang grupo ang ubang batanon nga mamahimong aktibo sa pagsalmot sa mga nagkadaiyang programa ingon man sa mga aktibidad sa komunidad sama sa ilang gihimong clean up drive, hilabi na nga naila ang Dapitan City nga usa ka tourist destination. Dungang gisaulog sa taga General Santos City ang ika-33 nga Kalilangan Festival o ika-83 nga founding anniversary nga nagpakita sa panaghiusa sa taga Gensan luyo sa hagit sa pandemya. Gipasigarbo usab sa lokal nga gobyerno ang pag-asdang sa ekonomiya sa Gensan, ang turismo nga ablihan bisan duna pay hagit sa pandemya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mihalad og mga bulak sa Plaza General Santos sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan sa Gensan, opisyal sa kapulisan, task force commander ug ubang mga representante gikan sa ubang ahensya sa Dakbayan. Kini ang simpleng pagsaulog nila sa ika-33rd Kalilangan Festival dungan sa ika-83rd founding anniversary sa syudad kagahapon Pebrero 27. Duna sab mga production numbers aron hinumdumon ang pagsugod sa Gensan ug ipakita ang dato nga kultura sa syudad. Sa mensahe ni Mayor Ronel Rivera, ilang nakita ang padayong pag-uswag sa syudad aron mamahimong mas maayong dapit nga kapuy-an ingon man lugar nga napuno sa kaabunda sa agrikultura, isda ug uswag sa ekonomiya. Gipasalig sa mayor nga ablihan balik ang turismo sa syudad bisan pa man nga dunay pandemya. Giawhag usab ni Mayor Rivera ang tanang residente nga ipadayon ang pag-atiman sa Gensan ingon man ang pagdasig sa katawhan sa pagtukod o pagporma sa ilang mga kapabilidad o identity isip mga lungsuranon sa Gensan. Niadtong Pebrero 22, formal nga gisugdan ang selebrasyon sa kultura ug tradisyon sa Kalilangan 2022 nga dunay tema nga Kalingang Kalinangan
pinaagi sa pagpatingog sa gong ni Mayor Rivera isip opisyal nga deklarasyon sa pagsugod sa selebrasyon. Ang opening ceremony gipahigayon sa KCC Convention Center. Ang Kalilangan Festival usa ka unique nga selebrasyon kung asa dili lang kini usa ka religious festival apan usa ka festival sa panagiusa ug kultura sa Gensan. Usa ka selebrasyon sa harmony luyo sa laing-laing kultura sa syudad. Tema karong tuiga nakaangkla sa culture of caring. Highlights sa selebrasyon ang kamahinungdanon sa pag-atiman ug pag-amuma sa kultura ug katawhan sa Gensan hilabi na sa panahon sa krisis ug pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!